Adunay mga igsuon nato nga diha sakop sa pundok sa laing relihiyon nga magsuroy-suroy labi na panahon sa Sabado. Panahon sa Sabado magsuroy-suroy unya mangutana dayon na sila. Siguro nakakita og nakadungog na mo. Unya ang pangutana ingon ini, Brad, gusto ba kang makaadto sa langit? Or Brad o sis, gusto ba kang maluwas? Na yung mga pangutana ni ini. Labi na panahon sa Sabado. Daghana to mga Katoliko, nakadungog ni ini, ang uban motubag kanang isulti gyud, ang uban makadungog tubagon diha lang sa hunahuna, moingon nga of course gusto kong mahilangit o gusto kong makaadto sa kinabuhing walay katapusan. Gani ang uban nato nga mga dili sama nato nga mga Katoliko, kadang dili walay mga tinuhan, bisan wala nila gitawag ang langit og langit, pero sure ko nga sila usab nangandoy nga makaadto og makapuyo ni anang nindot nga kinabuhi, ang kinabuhi nga wala nay kasakit, wala nay gutom, wala nay awayay, ang kinabuhi nga puno na lang sa kalipay, sa kalinaw, ug puno na lang sa katagbawan, satisfaction. Sure ko nga kanang mga tawhana nangandoy gihapon ining maong stage sa kinabuhi. Mga igsoon, si Kristo diha sa atong ebanghelyo, gipangutana sa usa ka batan-on, giingon sa ebanghelyo sa kabatan-on, o gipangutana siya sa pangutana nga diha sa iyang hunahuna mahitungod sa langit. Matong miingon siya, maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron akong maangkon ang kinabuhing dayon. Kining tawhana nangutana sa maong pangutana og nakit-an gud niya ang sakto tumpak nga tawo nga iyang gipangita aron matubag ang iyang pangutana mahitungod sa langit. Otong si Kristo sa ebanghelyo mitutok kaniya og si Kristo mismo nakaila og nakakita unsay sulod sa kasing-kasing sa maong tawo ug ang status sa tawo. Motong atong sayon ang mga tubag ni Kristo. Unsa may unang tubag ni Kristo? Ang iyang tubag miingon siya gihisgutan, gipoint ni Kristo ang mga sugo. Ang mga sugo nga kinahanglan buhaton sa tawo o sa mga tao. Miingon siya, tahura ang imong amahan ug inahan. Ayaw pagbuhat og daotan sa imong isig ka tawo. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw adhimo og adultery, ayaw panglimbong, ayaw pagbutang-butang, ug uban pa nga gisgutan diha sa nasugo sa Dios alang sa tao. Ug mitubag ang maong batan-on, miingon siya, ako maning gibuhat kining tanan sin sa akong pagkabatan-on. Atong mabantayan sa tubag sa maong batan-on nga iya ning gihimo samtang batan-on pa siya, ug atong hinumduman nga kining maong una nga gipoint ni Kristo nga gikinahanglan aron makaambit ang tao sa langit, alang pod ni natong tanan. Unang paagi ni aron nga kita makatagamtam pod sa kinabuhing walay katapusan. Ang ikaduha nga gipoint ni Kristo aron nga matagamtam ang kinabuhing walay katapusan, iyang gisultihan ang maong tao ug moingon siya, ibaligya
ibaligya ang tanan nga anaa kanimo, ug ang halin lain nga pagkaistorya, no, ang halin ihatag sa kabus ug sunod kanako. Ug kining maong tubag ni Kristo nga ikaduha murag tamparos sa maong tao. Pasabot og tamparos, no, murag slap sa tao nga naggisultihan ni Kristo ngano man tungod kay daghan man siya kabtangan. Siguro sa akong pamalandong nganong nagmasulubon siya ug murag tamparos sa iya tungod kay dato siya, tungod siguro kay wala niya sa iyang pagtuman sa sugo, murag tuman lamang, wala niya naangkon na batunan ang tinuod nga kaalam nga gisgutan diha sa unang pagbasa, ug wala siya tungod kay kulang siya sa maayong pagsabot ug inang wisdom of God, wala niya masabtan ang pulong sa Ginoo nga mas hait pa kaya sa sundang nga duhay suwab. So siguro mao tong ang nahitabo, sisiw lang sa batan-on ang pagtuman sa mga sugo nga gisgutan ni Kristo. Tungod kay simple lang, muubi lang ka sa tradisyon nga imong nadawat gikan sa imong mga katigulangan, og humani ini okay na ang tanan. No? Atong hinumduman nga ang paghimo sa balaod nga walay gugma ug ang paghibo sa balaod nga adunay gugma lahi. Kung usbon, ang paghimo sa balaod nga walay gugma lahi, ug ang paghimo sa balaod ang pagtuman nga adunay gugma lahi. No? Mao nang sisiw lang nga gituman sa maong batan-on ang mga balaod. Pwede nga sa iyang pagtuman wala ni nagikan sulod sa iyang kasing-kasing, nganuman kay ang bunga sa pagtuman sa sugo sa Dios, ang sangputan ni ini, ang bunga ni ini, ang kinabuhi dili lamang para sa imuhang kaugalingong kaayuhan, kundili ang kinabuhi nimo para pod sa uban. Mao nang sayon ra sa iya, pero ang pangutana tinuod bagyod nga ang iyang paghimo sa balaod pinasikad sa iyang gugma ngadto sa Ginoo, kana ang pangutana. Mga amo nang lisod kaayo ang paghatag. Bisan sa atong practice, to give is something very difficult. Nganuman it hurts, makasakit sa atoa, lisod og makahatag og ingunta, kagubot sa atong ingunta kanang kasing-kasing. Mga igsuon, kung atong hisgutan og kaning ano ning hagit ni Kristo ang pagkamanggihatagon. Sa akong giingon, ang pagkamanggihatagon lisod. Ano man kung atong tan-awon nganong lisod man kay murag sa atong paghatag murag makuhaan ang atong mga tinigom, makuhaan ang atong givalue pag-ayo. Di ba? Murag maapektuhan ta anong muhatag man ko na pag tay mga rason. Nagtinapulan man na sila, ako na ning kamot man ko. Ang paghatag murag maghatag kanato og kanang ingnunta, mingawon ta sa precious nga butang nga atong ihatag. Di ba? Dili baya lalim ang mingawon. Kung mingawon ka sa precious nga mga butang, di ka katulog. Nya ihatag pa gyud nimo. Ang manang paghatag lisod. Ang paghatag murag magdala kanato sa pagsakripisyo. Nganuman mo sakripisyo man tungod kay gihatag man nato unsay pleasure nato, kanang ganahan nato. Mao nang lisod ang paghatag, mga igsuon. Mao nang si Kristo kung ato ning hisgutan o atong pangutan-on nganong ingon ani man si Kristo. Si Kristo against ba ni sa riches, sa katigayunan, sa bahandi? Batok ba si Kristo? Dili ba siya gusto sa ingnunta kwarta, katigayunan o mga butang? I think dili. Kay gihimo maning tanan gikan sa Dios.
Ang gusto lang ni Kristo alang sa tao nga nangutana niya ug alang kanato ang praktikal nga kinabuhi. Unsa may praktikal nga kinabuhi? Pasabot niini nga bisag unsaon nato pagpaningkamot, trabaho adlaw, trabaho sa gabi, aron nga makatagamtam sa mga butang nga kalibutanon, inigamatay nato, wa gyud tay madala bisag isa niini. This is the practical point that the Lord wants to teach to the rich man. Oh. Dili si Kristo batok sa kwarta, batok sa katigayunan or property. Ang iya nga practical ang kinabuhi. Kanang makaingon ta nga inikamatay nato, wa gyud tay madala sa tanan natong gigahuan og atong gisakripisyoan. Wa gyud. Walay makapalit sa tinuod nga kalipay ug walay makapalit sa tinuod nga katagbawan ug walay makapalit pinaagi sa kwarta sa tinuod nga kalipay. Ingna ko kung naay makapalit kay dinha na ko mosunod sa iya ha. Nganuman daghan man kayong mga dato ka mga tao, isan si Bill Gates siguro, nakasinati og kauhaw sa iyang kinabuhi bisan pa sa daghang kwarta. Kadaghang kabaluman mo ni anak, no? Man nang makaingon ko, practical nga kinabuhi ang ipasabot ni Kristo. Oo. Kitang tanan nangandoy og tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga katakbawan. Mao nang kung ang atong kalipay makuha diha sa butang sa kwarta, sa tinuoray di gyud na mohatag og tinuog nga kalipay. Mao lagi na base sa mga kasinatian sa uban nga nadato na naanatanan pero sirigi gihapon og kagubot ang konsensya. Dili mapalit sa kwarta ang kinabuhi nga tinuod nga ipapuyo ni Kristo alang kanato. Wala po'y tao nga magpuyo diha lang sa iyang kinabuhi ug ang iyang kinabuhi para lamang sa iyang kaugalingon ug kontento na siya. Kani ang nindot kay atong prinsipyo sa kinabuhi, mo trabaho ta karon ugma tungod kay kining tanan alang sa akong kaayuhan. Malagi nang miruson ta nga ako'y muhatag og ingnon ta pagbuot sa akong gigahuan kay ako'y naningkamot niini kana sila nga tapulan di na ko niihatag sa ilaha. Nako'y tiyo sa una husband sa akong igsuon sa akong papa, dato man siya. Gingnan gani ko sa akong rektor sa pre-college pa ko, alan nganong nangita man kag benefactor nga naman kay tiyo nga dato. Ingon ko sa akong rektor, pasensya gyud padar kay murag di mangyud mutabang to akong tiyo kay ingon siya ang tanan nga ania kanako para sa akong pamilya. So ingon gani siya, bahala nagmalata ng akong mga kalabasa diha basta dili nako ihatag sa mga tapulan nga tao. Limang kana, it's a Spanish man nga nabana sa akong tiya. Mao gito yang prinsipyo. Pagunaw na, kini para sa ako Life is not para lang sa ato para pud ni sa uban. Kay sa pagkatinuod, wala gihimo sa Ginoo ang mga butang para lamang sa usa ka tawo. Kana pinakanindot. Wala gihimo sa Ginoo ang tanang butang sa kalibutan para lamang sa pipila ka mga tawo. Gihimo ang mga butang sa Dios alang sa matag usa ka nato. Bitaw sa kabuhatan adunay sa mga langgam pagkaon nila, sa mga mananap naa, sa mga tawo para sa tanan. Mao nang kumagunahon na ka nga tanan nimong paningkamot para sa imuha, mali gyud na siya. Kay tanan nga atong nadawat gasa gikan sa Dios ug ang gasa angay nga ihatag as gasa. If you receive a gift, give it as a gift. Mao nang we have
in order that others can have. Nindot nga prinsipyo pero lisod dawaton. Makadawat lang tani ini kung makabaton kita kaalam gikan sa Dios ug makatabot sabot kita sa pulong sa Dios. Mao na ang unang pagbasa, kaalam gikan sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa, pulong sa Dios nga maoy mo tandog sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Tagsa kakasing-kasing nga makasabot unta sa unsay pamaagi aron nga makabot nato ang kinabuhi nga gusto sa Dios nga puy-an alang nato. Unang aduna koy duha ka mga practices nga mag-andam ka nato padulong sa langit. Duha ka mga practices. There are two twin practices that can make us prepare ourselves to go to heaven. First, una sa tanan, buhata ang gisugo sa Dios nga gipadayag diha sa sugo sa simbahan o pagbaton o hiyas sa pagkamanggihatagon. Kay kung unsay anaa kanimo, dili lang na pasar sa imuha, para sa tanan. Mao na ang atong hinumduman. Practices that can make us prepare ourselves for heaven. Do the commandment of God with love and be generous. Nang humanato santos nga misa, mangutana ta, mulakaw ba ta human sa santos nga misa nga masulubon sama sa dato sa atong ebanghelyo? Or mulakaw ba ta human sa santos nga misa ug makaingon ta ug makasyur ta nga karon nakaplaga na nako ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan, ang kinabuhi nga giandam sa Dios alang natong tanan. Hinaot paunta manindog ang tanan.